Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa da sa iyang kakikaroon? Mao kining sa kalalaki nga taga Cagayan de Oro City. Ang atong tatampo nagdasangan nga James. Recorded by X Thunder Gaming. School uniforms are also comfortable to wear, so there is no point that school uniforms should... Maayog kay si Michelle pag-abot sa debate, oh. Huwag makalupig niya. Ay, James. Kabantay ko nimo ba ganina? Nagsige kag tutok ni Michelle nga nakigdebate. Ganahan magkuko niya, bay? Di ko pulaan nga magsigig paminaw niya. Yay, murag lahi na nida. Ha? Masa pan? Ganahan ka ni Michelle? Sano? Um, nakras lang ko niya, bay. Ugtarong ba? Lagi. Tinuod bitaw na, bay. O ganahan unta ko nga maduol ko niya. Ah, mo ba? Ah, sige. Mangita tag paagi bay. Unsaon nga maduol ka ni Michelle. Salamat, bay. Naunsam ko'y. Di man mawa sa kunahuna si Michelle. Magsigi man sa hasol sa kunahuna. Moapil ko sa debate team? Oh, bay. Mo ni maayo ni mong buhaton aron nga maduol ka ni Michelle. Bay, makaya ka na ko na, bay? Nga debater champion ra ba na si Michelle? Makaya ra lagi na nimo. O ba sa ni ambog to nga paagi aron nga maduol ka ni Michelle? Sige, bay. Magpamimber ko. Salamat yung taon kay member na ko sa debate team. Makapaduol lagi ko ni Michelle. Hapit nam lang mahuman ang among debate. Wa man gyud ko makakita ni Michelle. Hain man ka siya. Mihawa naman si Michelle sa debate team. Ha? Nga naman, bay? Na ako na problema sa ilang pamilya. Mao ba? Kung mao na, wa na day kay gayunan nga maduol ko ni Michelle. Baylok. Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw lang pagpakawa o paglaom bay. Basta panig makakita na tagpaagi nga maduol ka ni Michelle. Ambot ba, bay? Nawada na noon ko paglaom nga magka-close mi ni Michelle. Bay, James. Ha? Mag-friend request ko ni Michelle? Oh, bay. Ha? Oh, tanawa, kinao. Mao ni iyang FB account. Sige na, Maayo ka ha ni bay? Oh, pag friends request na yun. Bay, may kani nga ako ni buhaton, Ay mo bay. na ang mo buhaton lagi. First move ba? Sige, bay. Ako ning suwayan mo, friend request ko ni Michelle. Gidawat ni Michelle ang akong friend request. Unya na akong message niya. Palabyon sana ko og pila ka adlaw. Mayo hino, na friends na mo ni Michelle. Nalipay sa bitaw ko, bay. Nga iya kong gi-accept. Nga, sa may plano ni mo. What's ka niya? Di lang sa ko, bay. Kay basig lain nun yung sabot ba. Muriak lang una ko sa iya mga post, bay. Hangtod nga, maanad na siya na ako. Ba James, di ba birthday man ni mo ron?
Oh, bay. Ayay. Hilom-hilom mo naman gay. Happy birthday, bay. Uy, salamat kay bay. Pero, pagsaba sa itong mga kauban, bay, ha? Kay mauwaw ko. Gusto. Na ako'y nahunahunaan, bay. Ha? Unsa man na, bay? Akong pangayuan og birthday greeting si Michelle para nimo. Ha? Ayaw lang, bay, uy. Ay, ako na lagi bahala lagi. Ang importante nga, naa kay something nga imong matipigan, gikan niya. Dira oh. Oh, gamay maligini nga papel, bay. Nasa gisuwat diha para nimo. Basahan lang niya. Salamat ini, bay. Maayo din kay Mingaw. Ako ning ablihan ang papel nga gihatag ni Michelle. Nakulpaan ko eh. Ako ning basahon eh. Wa kayo ko makailan mo. Pero ingon si Luke, nga birthday ni mo. Happy birthday! Kanindot sa akong gibati nga may gamay nga liter nga gihatag si Michelle ako. Ako ning butas akong pitaka. Kaya ako ning basahon pirmi. Salamat kay bay ha. Saan sa man? Sa iyong pagtabang nako. Abi ni mo bay, way kabutangan sa akong kalipay nga ni greet si Michelle ako. Pinaagi atong gamay nga liter. Okay ra bay. Amigo gud ta. Ya, sa may plano nimo ron. Ayaw ko gina nga magsige lang kag tago diha niya na imong gibati. Pagawas na. Bay, Na ikaw lagi maganto sa anak ko nimo na nga punggan diha mo lang lumluman diha. Gusto Pagawas ka, bay. na, pagawas na. Gusto ka. Di maayo nga hangtod sa hangtod nga ako ning itago ang akong feelings ni Michelle. Kinanglang mahibaw na siya ini. Kana, mo na buhata. Pero mangita lang kog saktong timing bay. Morning akong gipaabot nga naami program din sa eskwelahan. Pagwat lang ko nga moabot si Michelle. Aron ako siyang doolon. Niya na si Michelle. Ikaw Dili. Nagkuyog sila si Chris, ang kani kauban niya sa debate. Kasakit sa kundugan. Ha? Di na ka mapadayon sa imong tinguha ni Michelle. Ay, di na bay. Pero nga man. Ako nakita nga close kay sila ni Chris. Ay ang kauban sa una sa debate. Unya? Si Chris bay, guwapo ug bright. Ug ako nakita nga close kay sila. Ug naibaw ko nga nakagusto usab si Chris ni Michelle. Bay, Kung mapadayon pa ko sa kong tinguha niya bay, pili din akong daan kay layo ra kay ko ni Chris oy. Maong di na lang ko bay. Malipay na lang ko nga magtanaw ni Michelle nga malipayon uban ni Chris. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni James nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayang gipanghayo, awit ni regulahan. 8 liters. Ang mga kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala ug mga sukin di paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni Ining Tulamanon handumanan sa usakawit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpabili.